Magkaigsunan, matag karon ug unya makadawat kami og inyong mga pangutana. Happy Whispers Meeting Timog na kalibot. Atong tulumanon oras sa atong Padaran ko silang isyu na walay kalabutan sa kawas. Magdesidir na ganita nga mo serbisyo sa atong Ginoo. Ang yawa, pangita o pamagi, mo-offer na mura-mura po o iya sa Diyos. Ang inahan kaya ariglaran ang napulog na mga anak. pinako kalimutan ingon sa Ginoo. Nga ang tanang mga kalisod iyang isukli. Happy prayer meeting sa Tibok Kalibutan. Ang atong S&S Media Ministry Cagayan City makikaubang kaninyo ng pipila ka mga gutlo alang sa atong tulumanon oras sa atong leksyon. Mao kinang panahon nga atong paghisgutan ang atong nahanay nga topiko sa atong lesson matag semana. Kini nga leksyon gikan sa General Conference Sabbath School Department. Sa pagsugod, mag-apo kita. Gamhanan nga Diyos, salamat nga kini nga programa gigamit nimo. Ug daghang kaayo ang benefited na ini. Mga lokal mga iglesia, mga magtutudlo, mga superintendent. Salamat o Diyos nga sa among paglibot-libot, sa among mga appointments, among nakaplagan, na sila nagapasalamat ni ini nga programa. Ipadayon o Diyos sa pagpanalangin kini. Balang Espiritu, ang balang Espiritu, paghatag ug katinaw sa among pagtuon karon. Salamat nining tanan, among pagadawaton sa ngalan ni Hesus manluluwas. Amen. Greetings alang sa Iligan City Central Church, Adventist Central Church sa Tibanga, Iligan City. Salamat sa inyong invitation na gikan sa Biyernes sa alas 4 sa hapon hangtod pagkasabaro salo pangadlaw. Nindot kayo ang ato nga interaction o participation. Thank you kayo. Pasalamaton ako sa atong church pastor, Pastor Mendez, Joseph Mendez, o maing masab siya mga associates. Maing masab sa atong coordinator sa mong program, ang atong church elder, lady church elder, Cora Biong. Thank you kayo sa good coordination sa atong program. Karong mga kaigsunan, sa dili pata moadto sa atong topiko mga kaigsunan, nga mao ang the true Joshua, mo na nga atong topic, ha? O, ano na ako'y mga sa Tagalog pa pakikiusap. Niabot naman yung digsoon ang Disyembre ang atong subscription sa atong apps mga kaigsuonan tingbayad naman yun. Nya naulay lang ko pagpahibalukan ninyo mao nga tuwa na nag-reflect na sa akong credit card. Okay? Ang atong audio application nagkantidad og 12,000 pesos. Ang ikaduha nga audio mo ang ikaduha rather nga apps nga atong usab subscription mo ang video apps 12,000 pesos. Apan ayaw na mo paghunahuna nini kay dunay nag-una pagpadala kanako nining whole amount mga kaigsoon. One donor. Di na to isgutan ng pangalan. Kaya di yun siya gusto nga isgutan. Which is also good. Naminaw man gina siya karon. Salamat kaayo sa imong pagpadala tungod kay nasulbad na ang atong 12,000. So, 24,000 ang nakatatak sa akong credit card. Gibayad na ko ang 12,000 ng imong gipadala donor. God bless your heart. God bless your heart. One donor nagpadala sa hulaman. Mga kaigsunan, pwede ba nga atong tabangan kanang number 1? Audio application. 12,000 pesos. Ginagmay, dinagko, okay lang. Pero kung naagi mo angkon o sa kadonor, labaw na ko magpasalamat mga kaigsunan. Ha? Pero nagkasabot nami
sa atong tikman si Engineer Okaya nga last na ni nato nga subscription. Ato na ning ihunong mangita na ng tao og application na walay bayad. Tingali doon ay mga kalahian sa quality pero sige na lang. Kay sa magsige na lang kung hangyo ninyo mga kaigsoon. Mahulan ako. Hindi na ako magsige hangyo ninyo. So ako balik ko na. Kinigsoon na charge na ta for the year 2026. Munang amo unta gipa-stop nagbalos. Sa wala na-charge na ka. Ay, naagid to. So, ang gibayad na to nining 12,000 sa video application for 2026. Kining 12,000 for 2026 mo niyang namarayag ko ninyo mga kaigsunan. Please, please. Pero sa ako gingon, nagkasabot namin ni Engineer Okaya nga pag-abot na before December, magpahibalo nami sa mong kumpanya nga stop na nato ang subscription, mga kaigsunan. Thank you sa inyong may gugmaon na pagtabang sa ato nga Is Media Ministry. Karon igsoon, wadto ta sa atong topic. The true Joshua. Ang tinuod nga Joshua. Naging din ang unang Korinto 10:11, karon kining mga butangan na hitabo ngadto kanila ingon nga usa ka ehemplo panig-ingnan. Apan sila gisulat diha aron kini magapagpanudlo ngadto kanila hangtod sa katapusan sa kapanahunan. Sumay kasaysayan nga nahitabo nga katuday nga kasaysayan para instruksyon sa mga katawhan o katumanan sa instruksyon hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ang libro ni Joshua, kaya napamunta sa Book of Joshua, daghang mga aspekto nga ingno na to murag lapas sa atong pangagpas pangunahon as tao. Lapaw sa pangagpas sa unahon as tao. Sama sa ang yuta as kanaan, actually nagatudlo kini ngadto sa walay katapusan nga paglaom sa ginatawag bag-ong yuta. Sama sa sanktuaryo nga mga serbisyo, nagatudlo sab kini ngadto sa sorditanong kalihukan o ministry ni Gunisos dito sa langit nung na sanktuaryo. Busa, may mga paghitabo sa yuta, diri labaw na sa Israel, nga kining mga paghitabo sa Israel nagatudlo sa unahan nga adunay dakong katumanan. Ihemplo ra to diri sa Israel. Sa Hebreo 9:11 nagyon dinhi, apan si Kristo mianhi ingon nga labawng saserdote sa mga maayong butang sa umabot sa labing dako o labing hingpit nga tabernakulo nga wala buhatas kamot sa tao. So, igsoon, sige Risos, labawng saserdote, dili nining yutaan nga tabernakulo. Apan sa tabernakulo, nga dili kamot sa taong nagbuhat didto sa langit nun nga tabernakulo. So karon igsoon atong tan-awon ang daghang mga gibuhat ni Joshua o paghitabo sa kinabuhi ni Joshua nga ang dako nga katumanan umaabot. Apan usawon nato pagsiguro nga ang paghitabo sa panahon sa Israel aduna interpretasyon sa unahan. Usawon nato paghibalo nga insakto ang atong interpretasyon, mga kaigsunan. Ang prinsipyo sa pag-interpretar sa Biblia igsoon atong i-aplikar sa libro ni Daniel. Paingon ngadto sa katumanan sa bagong tugon ug hangtod sa katapusan sa kapanahunan. Ato ning aplikar. Kini igsoon adunay ginatawag igsoon nga type ug anti-type. Okay? Nga kinigsoon, kining anti-type, nagatudlo o mga panghitabo sa bagong tugon nga gihatagan o dakong kahulugan ng hitabo sa daang tugon nga mong type
sa mga paghitabo nga di ay adunay kini kahulugan sa mga umaabot. Atong explain og dugang. Typology mo kini ang pagtuon sa mga interpretasyon sa mga tao, mga panghitabo o ka mga hinugpong nga mga pundok nga kining tanan nagatudlo ngadto na Hesus og sa mga katubanan sa mga Gospels o maayong balita. What to take sa type o anti-type? Ang type, mga kaigsunan, mo kini ang adunay kahulugan sa maong anti-type. Kining type, mga kaigsunan, hulmahan kini sa panghitabo sa gitawag anti-type. Nga kini hulagway sa mga orihinal nga mga porma. Nga kining anti-type didto na may tabo sa kaulahang mga adlaw. Aron matuman unsa ang katuyuan sa type, mga kaigsunan. Mudugang pagyuta, mga kaigsunan. May ganang dugang nga ginatok, mga kaigsunan. Kay, dugang ta. Ang mga type sa Biblia, mga kaigsunan, mo kini ang nagaumol sumala sa langit nun nga disenyo. Kay kining type mo ni ang mahikap, magunitan, makita, nga tao, panghitabo, nga kini di ay nagatudlo, kini may tuod unsa ang naa sa hunaw sa Dios. Nga kining hunaw sa Dios, mahitabo kini didto sa umaabot nga kapanahunan nga mao kana ang gitawag anti-type. Ang bagong tugon dili lamang kini diretso-diretsog hagpat nga moingon ta mao na ning katumanan sa Old Testament nga type, dili, mga kaigsunan. Ang daang tugon nga mo ang type kanunay kini igsuon nagasubay sa mga sinulat sa mga manaragna sa wala pa kini moabot ang katumanan sa maong nga type paingon sa anti-type. Og ang katumanan sa type mao ang anti-type nga naa sa bagong tugon ug sa umabot nga kapanahunan. Busa ang pag-interpretar sa type, mga kaigsunan, walay kagawasan ang tao niini. Kaya doon na kini tulumanon mga prinsipyo. Unsa ang type sa daang tugon o giunsa kini pagkatuman sa anti-type sa bagong tugon o sa unahan. Ang prinsipyo na mo nga ang Biblia mismo may naghatag og mga pamaagi nga di ta masimang sa mga prinsipyo unsaon pag-aplikar ang mga type sa daang tugon paingon ngadto sa anti-type sa bagong tugon. Ang bagong tugon, mga kaigsunan, nagabuklad sa mga katumanan nga mao ang anti-type sa tulok ka mga pamaagi. 1. Sa kinabuhi ni Hesus dunay type naay nag-una nga muhaom nga panghitabo ngadto ni Kristo. Ug kining type ug anti-type, mga kaigsunan, alang ni Kristo gitawag kini og Christological fulfillment. Ang type nagatudlo ngadto ni Hesus. Og ang katumanan mao si Hesus. So gitawag kana og Christological fulfillment. Ang ikaduha, mga kaigsunan, nga type paingon ngadto sa anti-type mao ang kasinatian sa pundok sa mga katawhan nga gitawag iglesia. Sunay panghitabo sa Israel ingon nga pundok nga mga katawhan nga kini nagahulagway sa iglesia sa kapanahonan ni Hesus o sa atong kapanahonan karon. So kung ang type o anti-type
nagahiskot sa pundok sa mga tao nga mga iglesia, gitawag ka na og ecclesiological fulfillment. Okay? Ato ginang siksikon nga explanation. Ang ikatulo mao, kung kining type ang hitabo sa daang tugon, nagatudlo sa umaabot sa bagong tugon o sa unahan. May tungod gani sa katapusan sa kapanahunan, gitawag kini igsoon eschatological fulfillment. Nindot kayo ka ng makasagol tawag theological terms, mga kaigsonan, di ba? So karon madto ta, unsa man ang type sa Israel? Naadi igsoon, Christological phase. Dunay panghitabo sa mga pundok sa mga tao sa Israel nga nagatudlo sa kalihukan sa iglesia unsa may tabo, Mateo 2:15. Sunod, ang nasod sa Israel, doon ay ginatawag ecclesiological phase, nga may panghitabo sa mga katawhan sa Diyos sa Israel, nga nagatudlo unsay may tabo sa iglesia ug sa katapusan kapanahonan. Sumala sa Galacia 6:10. Ug ang ikatulo, mao ang mga panghitabo sa Israel nagatulo sa katapusan ng mga adlaw. Katapusan ng mga adlaw. Naakini sa Pinadayag 7:4 paingon sa 8 o versikulo 14. Magahisgot gani ang type paingon ngadto sa antitype method unsay matabos katapusan mga adlaw kana gitawag eschatological phase, mga kaigsonan. Arita sa Exodus, ang biyahe na gikan sa Ehipto paingon sa Kanaan. Unsa man pud niini naagihapon. May ilang biyahe igsoon nga di ay kini nagahulagbay mahitungod ni Kristo. Og ana ka na makita nato sa Mateo 2:19-21. Ikaduha, ang ilang lakaw 40 ka mga tuig nagahulagway sa lakaw sa mga Israelhanong nga nagatudlo unsay mahitabo sa iglesia ug sa katapusang mga adlaw. 2 Corinto 6:17. Ang lakaw nga 40 ka mga tuig sa mga Israelhanon nga nagapadulong na ngadto sa pagkatapos 40 ka tuig. Dayon miabot sila sa yuta sa saad. Adunay bahin ini nga nagatudlo sa katapusan nga kapanahunan nato. Pinadayag 18:4 kana gitawag eschatological phase. Ako yun ang siksikon mga kaisor aron inyong ikatudlo sa inyong klase. Karon mo adto ta unsa man usab ang ato makuha sa type ug antitype sa sanctuary. Tuloy siya ng iskutan ha? Israel, Exodus, karon sanctuary. Igsoon. Kanang mga seremonya diha mga kaigsonan sa sanctuary nagatudlo kang Ginoo sa iyang ministeryo kamatayon. Juan 1:14, Juan 2:21, Mateo 26:61. Okay, unsa pa? Sa sanctuary adunay nagahiskot niini sa pundok sa mga katawhan sa Dios. Paingon ngadto sa katapusang mga adlaw, naagitudlo diha, naay meaning diha sanctuary. Unang Korinto 3:16-17, 2 Corinto 6:16, sanctuary. Adunay mga seremonya diha sa sanctuary nga nagatudlo igsoon sa katapusang mga adlaw. Katapusang mga adlaw. Padanglet, seremonya sa labing balaan nga dapit, Day of Atonement, mga kaigsonan. Nagatudlo ka na sa katapusan nga kapanahonan. Pinadayag 3:12, Pinadayag 11:19, Pinadayag 21:3, Pinadayag 21:22, mga kaigsonan. Adunay usa ka tinamud kayo nga kanang Doctor of Theology, si Raul Deoderen, mga kaigsonan, nagyon din tungod kay ang balaang kasulatan. Aduna lamay usa ka langit nun nga author. Usa lang kalangit nun nga author. Kato mga tao rato ni Ginoo Hesus ang nagsulat. Sa nagkalilaing bahin sa balaang kasulatan,
apan wala managkabangga ang mga sinulat sa mga magsusulat. Ang tanang mga doktrina sa Biblia nag-usa, mga kaigsunan, sa matag usa. Ang interpretasyon sa usa ka magsulat wala mo bangga sa usa ka interpretasyon sa usa ka nagsulat. Busa sila nagkauyon sa kinatibuk-an nga pagtulunan sa balaang kasulatan. Sa miaging nga leksyon ato ni baluan si Joshua nga siya usab maoy gitawag bag-ong Moses. Sa ikaduhang generation nga nakasulod sa Kanaan, siya maoy bag-ong Moses. Si Joshua sama ni Moses adunay personal nga pakighimamat sa Dios. Dili naong ug naong kundi epiphanical way. Katong pinaging madagway, dalugdog ug uban pa dili gyud naong ug naong mga kaigsunan. Mausab ang nahitabo kang Moses og ni Joshua. Si Moses mo'y leader sa pagtabok sa mapulang nga dagat. Si Joshua leader sa pagtabok sa Jordan River, pulos mga milagro nga mga pamaagi. Kining si Moses o si Joshua nagpahinumdum sa mga tao unsa ka importante ang circumcision o unsa ka importante ang halad sa Passover. Nagsugod ang mana gikan ni Moses paghawa nila sa Ehipto, sugod ang mana pagtagak 40 ka tuig apan nahunong ang mana sa panahon na sa leadership ni Joshua. Nindot ka, Igson. Si Moses ug si Joshua sa diya nga nakigatubang sa Dios, silang duha gisultihan sa Dios, tangtanga ang inyong sandalyas. Og unya mga kaigsunan si Moses o si Joshua sa ilang kadaugan sa gubat ug pagtabok sa mapulang nga dagat ug Jordan, silang duha sa ilang giisa ang ilang kamot sa pagbayaw ngadto sa atong Dios. Si Moses naghatag og instruksyon ng yuta sa saad bahin-bahinon matag tribo, mga kaigsunan. Og si Joshua mo'y nagtuman sa mga instruksyon o saong pagbahin-bahin. Si Moses sa wala pa mamatay naghatag og panapos nga mga pulong. Og si Joshua usab mihatag usab og panapos nga pagkigpulong. Si Joshua, mga kaigsunan, nakatuman og tipik og kabahin sa gitagna ni Moses nga nagingon, ang Ginoo nga inyong Dios adunay usa ka propeta nga sama kanako nga mobarog sa inyong atubangan gikarapot sa inyong mga igsoon nga ikaw maminaw kaniya. Partially si Joshua mo kini ang lain nga propeta na mugula gikan sa katayluwadas mga to. Partial na. Ugon niya, mga kaigsunan, ang ultimate panapos gayon nga katumanan sa giyon ni Moses nga sa inyong taliwala adunay propeta nga sama kanako. Mao kana si Ginoong Hesus ang Misaya. Ngano siya man